Pwede ba daw magluto og biko, magluto og binignit? O ngano gud og dili ta magluto ana kung gusto ta mukaon, di ba? Mga igsoon, ang gidili lang jud sa Ginoo kanang muadto ka dito sa patay para mangayo og maayuhon para sa imong kaugmaon. Mo nang gidili sa Dios. Kanang mangay kag swerte dito, mangayo ka og panalangin, mo nang gidili sa Ginoo. Kay patay man na, di man na makatabang nimo, ang Dios na muhi mo makatabang. Mga igsuon, kumusta? Mga kakyot, kumusta? Kasi kung mga kaigsuonan nga naa sa lain natong tinuuhan, ato rin tubagon kining usa ka babae nga si Mary Jane Albiso Lanugan nga diin usa ka makasangyaw sa maayong balita kunuhay apan aduna man siya mga istorya o mga sangyaw nga medyo makapa-controversial sa ato ang mga kaigsuonan o ginagbi na kanamo nga mga Katoliko. Og tungod ni ana aduna man siya mga humili o mga wali nga kaingon ta nga gapataka lamang. O una, ning ingon siya nga ang gidili kuno ni Hesukristo ang dili pag-adto sa patay o kung sa minteryo o kung sa lubnganan. Wa gitay matuki ana. Muna nga dili ta magpatabog tungod kay mismo ang Biblia nag-ingon diha sa Nehemia 2:5 nag-ingon jud nga adunay pagduaw sa lubnganan ato kining basahon. Ana mabasa kayo. Ug ako miingon sa hari kung kini nakapahimuot sa hari ug kung ang imong alagad nakapahimuot sa imong pagtan-aw nga paadtuon mo ako sa Juda ngadto sa syudad sa mga lubnganan sa akong mga amahan aron matukod ko kini. Araw kayo mga igsuon ato mang nabati ang maong pulong sa Ginoo. Okay karon, ato usab basahon ang Sirak, City 33. Adunay mabasa nga adunay paghandom sa mga patay. Atong basahon mga igsuon kung wala pa kini sa Biblia. Hatag kanunay sa tanang mga buhi ug ayaw kalimti paghandom sa tanang mga nangamatay. So dili di ay pakalimtan ang paghandom sa mga patay. So kanu nakaingon man siya nga gidili ni Kristo ang pag-adto sa lubnganan o pag-adto sa mga patay. Ano magpatabog man ta? Mobita nga kung magmagwalit ta, dili kita mobiya sa simbahan nga diin ana ang teaching authority. Muna nga ana maabot sa punto nga magpatabog na lang pud ta. Muna nga ang mga tumakaigsuon nga mga inosente, luoy pud kaayo nga magkat-on sa mga maingon ta nga bakak gyud nga mga istorya kay patabog rang man. So tungod di ana nganong giingon man diha sa Nehemias nga tuguti ako sa pag-adto sa lubnganan. O giingon pud diha sa Sirak nga ayaw kalimti ang paghandom sa mga patay. Nganong giingon man ana sa ato ang balaang kasulatan. Tungod kay aduna man koy sala nga ikaampo pa. Kay kung ang tawo mamatay, ulahin na ang iyahang paghinulsol. Kung dili kitang mga buhi, kita ang may dakuog ikatabang kanila pinaagi sa atong mga pag-ampo. Tungod kay diha sa unang Juan, atong basahon day ang balaang kasulatan. Sayod man kita nga mamati siya kanato, masiguro usab nato nga iya nang igahatag kanato ang atong gipangayo kaniya. Kung may makakita sa iyang isig ka magtotoo nga nakasala, apan sala nga dili mo sampot sa kamatayon, kinahanglan magampo siya sa Dios. Hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtotoo. Kini alang lamang ni adtong nakahimog sala nga dili ikamatay, apan adunay sala nga mosampot sa kamatayon og dili na kinahanglan nga magampo kamo alang niini. Pero di ay kayo nga aduna gayoy mga paghandom o pagampo sa mga igsuon nato nga dugay nang ni taliwan. Og dako po kaayong sayop ang iyang pagtuo tungod kay ingon siya nga ngano kuno ato kuno ta mangayo sa mga patay, ato ta mangayo dito sa sementeryo mo, ato ta mangayo og tabang. Wala man nagtudlo ang simbahan ana. Nganong iya man ang istorya nga diin wala man nagtudlo ang simbahan nga diin mangayo kita sa mga patay. Ang atong giadto ang tudlo sa simbahan nga mao ang Halloween, adlaw kini sa mga patay ug adlaw sa mga santos. Wala nag-ingon nga mangayo kita sa mga patay kun dili ni adto kita sa sementeryo aron paghandom ug pagampo alang sa kalag sa mga nangamatay. Wala kay mangayo ta ngadto sa mga patay. Dili man na Dios. Usa lamang ka Dios sa Hesukristo ug diin ang Hangyoon ang Ginoo nga diin hatagan og luna ang ato mga kaigsuonan nga nangamatay. Wa na to gimanduan ang Ginoo kun dili nagaampo ta. Lahi ang pagmando, lahi ang pagampo. Muna ang mga igsuon atong timan-an nga kita nga magwali nga dili po ta magpataka. Himo man ta nang bakak nga mga magtutudlo. Niingon ko imagine niingon ko no nga gidili ni Kristo ang paghandom sa patay. Wa gid tay mabasa ana. Busa mga igsuon akong aninyo. Dili ta magpatabog. So atong timan-an nga diin musandi kita sa simbahan nga diin ana ang teaching authority. Nganong makaingon ko nga ana ang teaching authority? May kinsa man nag-compile sa Biblia. Alang-alang po Protestante, Katoliko ang nag-compile sa Biblia. Wala pa ang Biblia, ana ang simbahan. Produkto ang Biblia sa simbahan. Dili mahitabo nga una ang Biblia usa ang simbahan. Sama pananglit, libro.
eskwelahan. Alang una ang libro usa ang eskwelahan. Sama gud ni ana mo na mga igsuon, mag-practice ta, mamati ta sa simbahan nga diin ana ang teaching authority. Okay? So salamat kay mga igsuon ato nang gitubag kining usa ka babae nga nagpataka ra, sorry to say. Tungod kay nagpataka ra pod. Nga taga Mindanao si Mary Jane Alviso Lanugan. Thank you so much ug sa uban nga mga kaigsunan nato at pwede mo maka-follow sa ato ang Facebook page o kung aduna kami mga pangutana kabahin sa ato ang mga pagtulunan sa simbahan nga Katoliko aron kamo mahayagan, aron kamo makaangkon og kinabuhi nga tunay. Daghang salamat.